Good morning diya bayan. Welcome to the Kinabuhing Kristohanon Show. Kinapuni mong higala na si Barok. Maayong buntag bayan, kinisitakya ang imong amiga. Kumusta bayan? Kumusta na sab diha bayan? Sunday na punta ka. Maayong adlaw nimo diha, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi. Kanimo diha bayan, nagunsa imong gibuhat diha. Namahaw ba ka? Init ba ka og tubig para mag-ready na po, mag-prepare na po sa mainit nimo na kape. Diba takya? Kung sa imuhang buluhaton karon adlaw bayan, no? February 15 man, tingali uban diha kay kining nabilar, nahago kay February 14 gahapon, di ba? Naghay mga masig-iro nga nagpasyal-pasyal uban nilang mga pamilya. Diba? Diba? Ilahang mga kasintahan. So, nindot na po kayo atong pagtalakayan karon nga adlaw bayan. Ang ato ang topic karon ang sambingay sa kumbira sa kasal. No? Nice kaayo ato ang topic bayan, no? Bayan, kung personal kang giimbitar sa usa ka hari sa usa ka dakong kasal bayan, muadto ba ka o magpangita og rason nga dili makaadto bayan o baliwalaon lang nimo ni siya nga imbitasyon, no? Kaysa atong panag-istoryahan diri sa Kinabuhing Kristohanon Show bayan, gisugilon ni Jesus bayan ang sambingay sa kumbira sa kasal bayan. Daghan ang iyang giimbitar sa hari bayan, pero daghan usab ang mibaliwala o nagpa-ignore lang bayan, no, sa imbitasyon. Ang uban nagpabisi-bisi sa ilahang negosyo, sa ilahang umahan, ang uban misupak pagyod, no. Daghan kaayong excuse bayan, ang uban bayan wala gyud mo tagad sa imbitasyon, no. Gilabay ra sa basurahan bayan ba ang mga invitation card. Unsa ka bayan kung ang imbitasyon nga imong ginabaliwala karon bayan, mao na di ay ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi bayan, no. Kaya ang gingharian sa langit bayan abli para kanatong tanan bayan, no. Apan giingon niya daghan ang gitawag apan jutay ra gyud ang pinili, no, ang niadto bayan. Usa karong adlaw bayan, no, diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, ubananta ni Pastor Dudes bayan. Samtang atong susihon bayan ang usa ka seryosong pangutana. Gidawat ba nimo ang imbitasyon sa Dios bayan o imo ba kining gibaliwala lang? Ayaw nagpalampasik kining topic nato bayan kay basin karon ang imuhang higayon bayan sa pagtubag sa imbitasyon sa Dios. So dili na nato padugayon pa bayan, pasulod na nato si Pastor Dudes. Pastor Dudes, sulod og dayon Pastor Dudes. Good morning, maayong buntag mga kaigsuonan. Diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, may buntag Barok ang takya. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa mayong adlaw Barok nga itagaan tas Ginoo kay gayunan tagaan kahimsog sa lawas. Nakapadayon yes, boss. Adlaw nga tahas kinabuhi. Hallelujah. Amen, good Pas. Kumusta imong adlaw diha Pas? Kamusta ato ang kuan nato Pas, ang ato ang kining di ba nagkuan man ta Pas, kining nagtabang ta, no, nag-sponsor ta sa mga katong nabahaan sa lanta sa Typhoon Basyang Pas, no, isa naghatag ta dito og sa mga ato mga kabanay, no, na sa Kinabuhing Kristohanon Show Pas. Okay ra ba dito Pas? Salamat sa Ginoo nga at least dunay mga pamilya nga nakahatag og dakong smile kanila taliwala sa ilang mga kahimtang. Amen. Barok ang takya nga ang isa ka tawo pag naay madawat labi naglibre makatabang kayo na sa ilang makahupay taliwala sa ilang sakto ginapas. Yes. Dili lalim. Amen. So kagahapon na inamit nako nga mga pamilya na dito man may nag-fellowship kay timing na ay bulungaton ipabisita dito ang mga biktima. Totally washed out yun. So really? Samtang nag-ampo ko nila naagay mensahe sa Ginoo sa kasikas ni tagaan sila kuan cash. So gitagaan gyud ako sila cash sila nga upat ka pamilya
o luoy kayo tangin pastor wa gid mi nadala bisan wala gyud. Oo ba pas kaluoy sab. Dili niya nakita na ko ilang kahimtang dito luoy kayo gyud. At least baro kang takya nga at least mga kinabuhi nga gigabit sa Ginoo sama ninyo doon na po yung pagpakabana, no? Mora man yun na ang pagtabang privilege tayo na mahimo na to tungod sa Ginoo. Yes. Amen. Mao gidalaygon ang buhi na Dios. Sinaot nga, na at least nakahatag tagid ana gamay lang no na suporta dili man gyud uban nga matagaan no. So hinaot nga katotong na tagaan nakatabang to sa ilahang panginahanglan karon. Yes. O sige pas. Padayon ta sa ato ang topiko karon pas ang sambingay sa kumbira sa kasal. Unsa man ni siya pas ang imbitasyon sa hari pas? Amen. So mga kaigsuonan dire sa kinabuhing Kristohanon siyo, kining atong pagaisgutan karon sambingay sa usa ka kumbira sa kasal. Mga kaigsuonan, paminawan ninyo ni tungod kay sa labtunon kayo ni. Kung di ta maminaw, lisod na to pagsabot. Busa nga nini nga kabuntagon karon himuan ni nga importante nga adlaw o importante nga oras alang kanimo sa pagpamalandong sa mensahe sa Dios. Bag-ulang nga kagahapon no ang tibuok kalibutan man siguro ng pag-celebrate sa Valentine's Day. So daghang mga tao nga warag ila ang mabalyo ba nga special kayo ang adlaw alang nila sa pag-expressar sa ilang pagbati. Mo bitaw nga nasubraan nga pag-expressar daghang mga tao karon nga nagbuntegay sa motel hasta ba sila. Tama kagabi kay ami usa ka lugar gatuan sa nag-funeral me daghang disco among nangaagian. Kung mao gyud ining Valentine's pag Valentine's kining udya ka gyud ako bang nasabtan ko nga siguro una nila kining nga celebration mura bag license to kuan aminaw labi na sa mga batan-on license to sin. Doon na sa social media doon na mga kuan dito nga libre kondom na bitaw. Kaya ang gobyerno maulagi no sa ilang pagsuporta. This is something wickedness. Anyway, kani nga oras karon mga kaigsuonan. Ato ning isgutan kay sambingay ni. Kabalo pa ka nga kining kasal pag-isgutan sumala diri sa Matthew 22. Kini nga passage mga kaigsuonan. Sambingay ni mahitungod ni sa pagbalik sa Dios. Kaya ang pagbalik sa Dios mga kaigsuonan naghulagway ni sa usa ka dakong kasal. Jesus ingon nga atong pamanunon kita mo ay we are the church. We are the bride. Si Jesus ang bridegroom. Kasal na mga kaigsuonan na dakong bangkiti sa kasal. Muna nga kini nga passage sumala sa atong pagbasa ni karon. At least ato ning matagaan og mensahe nga atong masabtan. Karon nga ikaw nga giinbitar ayaw jud in town pagbalibad. Ayaw jud pagbalibad. Abi ninyo pag nay mga imbitar nato. So, gusto masabtan nato ba nga para ba gusto makamabati ka dili maayo mo balibad kay kung ikaw po'y mangumbitar nga balibaran ka mura po kag og ma-disappoint pa ya nga malipay ka mo share o nya balibaran ka. So medyo discourage. Atong bastahon ni mga kaigsuonan at least nga matagaan nato ni pagtabot. Diri sa Matthew 22 beginning verse 1. Unya misulti pag-usab sa Jesus nila pinaagi sa mga sambingay nga nag-ingon. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimo og kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga
lalaki. Inumdumi nga kini tamala na Jesus tama ni sa dakong kumbira nga ang amahan, no, ang hari pa gyud dunay kasal siyang anak. Siyempre kung ikaw hari o nya imong maong anak nga lalaki kaslon kato pa kay ang kasal sumara sa atong kustombre mao nay pinakadako nga kumbira, mao nay pinakadako nga selebrasyon kay kausta ra man ang kasal. So ikaw nga hari nga nangandam og dakong bangkete o nya way mo anha. Unya Ulaw pagkayo. Ang imong mga giimbitar nga dako kay imong handa unya way miadto. Unsa bay imong bation? Nya uno na Sakit oy. antay ani harianon baya ni nga selebrasyon. Imposible way mo adto. No. Unya ang pangutana diya unsa ba kaha kalami or unsa ba ka kanindot ang preparasyon diri bitaw sa ato kabantay ka pag birthday una-una nato dato ba na nga pamilya lami kayo nag mga handa nya kinsa bagoy di mo adto mas ko ito uban iwa imbitara so okay Dios na pagpasla onya gisugo niya ang iyang mga ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal apan dili sila buot mutambong pagkasubo gyud mga kaigsunan o gipaadto na usab niya ang lain pang mga ulipon ngayang igna ang mga dinapit kato pa kini silang mga tawana invited na ni inumdumi nga kini silang tanan nga mga dinapit gipadad-an na mga invitation kay mga dinapit man og matod pa dinhi tang awa nahikay na nako ang akong kumbira. Naihaw na ang akong mga baka ug ang akong mga nati nga pinatambok ug andam na ang tanan. Busta pangadto na kamo sa kumbira. Apan sila wala manumbaling niini ug nang lakaw hinuon. Ang usa paingon sa iyang uma ug ang usa paingon sa iyang patigayon. Samtang ang uban midakop sa iyang mga ulipon og mipakaulaw og mipatay kanila ang hari na suko o gipadtuan niya sila sa iyang mga sundalo o gipapatay ang maong mga mamumuno o gipasunog ang ilang syudad. Unya siya miingon sa iyang mga ulipon, andam na ang kumbira sa kasal apan kadtong mga dinapit dili takos busa pangadto kamo sa kadalanan o bisan kinsay inyong ikatagbo dapitan ninyo sila sa kumbira og ang mga ulipon miadto sa kadalanan og ilang gitigom ang tanan nga ilang gikatagbo mga daotan og mga maayo og ang kumbira sa kasal na puno sa mga dinapit apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit nakita niya dito ang usa ka tawo nga wala magtul-ob og bisti alang sa kumbira sa kasal og siya mingon kaniya higala giunsa ba nimo sa pagsulod dinhi nga wala man ikaw magkasul-ob og bisti nga angay sa kasal ang tawo wala makatingog og ang hari mingon sa iyang mga sulugohon gapusa ninyo ang iyang mga tiil og mga kamot og itambog siya ngadto sa kangit-ngitan sa gawas dito ang mga tao manghilak og magkagot ang ilang mga ngipon kay daghan ang gitawag apan jutay ra ang gipili. Dalaygon ang Dios. Mga kaigsunan siya ang mensahe niya kabuntagon. Tumala sa kong gingon nga kini sa labtunon kaayo tungod kay sambingay man. Now atong masabtan karon mga kaigsunan kini kay kasal man unya ang nagkasal ang naggasto usa ka hari pamilya nga harianon unya ang mao niyang anak nga laki mo'y kaslo kinsa bay pamilya nga dili ganahan nga ang tanang mga giimbitar mo adto gayud tungod kay ang giandam para man sa mga dinapit kadto si masabtan nato diri mga kaigsunan nga dunay daghang giimbitar apan nagkanlain-lain sila og mga rason pagbaliban. Rason. Ang pangutana karon
Ang pangutana kini nga imbitasyon. Ang ayan baka nimo di balibaran nga dako man kay nga gasto. Unya hari magyud. Pero makaigsunan no. Makaingon gyud ta nga nagi mga tao nga tungod kay dili sama nato kunahuna, dili nato sila sama kinaya. Na ikaw karon nga nagtan-aw, angay nimo ning sabton. Tungod kay abi ninyo kitang tanan sumala gali sa Bible sa John 3:16, kitang tanan gihigugma gyud sa Dios. Inumdum ini, kitang tanan gihigugma ta sa Dios. Tungod kay nahigugma ang Dios nato, naa say plano nato. Gihigugma man ta niya. Naa say nindot nga plano nato. So karon makaigsunan tungod kay kini nga passage nato masabtan karon. Usa ni kadako kayong kumbira. Nga diin ang tanan nga iyang gidapit, tanan niya giimbitar, nagtinguha ang hari na ikaw makasalo sa maong kumbira. O kini nga preparasyon, ang pinagkang pang-iyaw dili nga pinatambok, mga karne, baka makaigsunan, dili basta posible ang mga ship diri nga gi-hire sa usa ka hari, mga banggitan yun. Aron nga good hari good. Lami kayo nga preparasyon. Lami kay nimo nga mga minus. Pero balibaran lang. Makaigsunan. May na pod no. Lain di ba sa hari. Unsay gibati sa hari? Hastag sukuha oy. Simple marag maulawan pas. Oh, maulawan siya ka nga naka-fit in na diya or musta nga klase nga pag-plaster diya sa iyang tanan. Pinyo. Oh, lami kayo nga mga sulay mo adto no. Ang mga tao makaigsunan nga nagipagdapit, nagkalalain og mga rason sa pagbalibat. Ang uban ti moadto sa uma, patigayon. Kabalo ba ka nga kani nga klase nga imbitasyon? Mao ni tama karon. Nga dunay mensahe nga gipaabot ang Dios kanato nga mao ang ebanghelyo. Unsa nga ebanghelyo? Ang mensahe may tungod tiyang anak nga mao si Jesus. Si Jesus makaigsunan nga gitawag sa Bible og the Son of God. No? Nga din nahigugma ang Dios kanato og Jesus. Jesus mao ang invitasyon. Jesus makaigsunan mao ang mensahe. Gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan og tungod ni ana gihatag ang iyang bugtong anak. Kinsa gihatag ang iyang bugtong anak. Kabalo pa ka nga si Jesus mao ang invitasyon. Siya ang mensahe nato. Siya ang gihatag na ni kanato. Ang pangutana karon, imo bang giseryoso pagdawat ang mensahe or ang invitasyon? Dili man ni magsugod sa pagdawat sa invitasyon. No? Kung imong nasabtan ang invitasyon, posible kini mga tawana wa kasabot sa invitasyon. Kaya kung nasabtan mo kanindot ani, hari ang nag-invitar mo balibat ba ka? Stato pa kini. Siguro sila idala regalo pas. Wala na minaw og tao. Okay, maunawan po nito ako, di ba? Kasi regalo. Wa man ko ikadalang regalo. Mao na problema. Mao tingali. Wala problema. Wa nang hinanglan regalo nato. Ang gikinanglan kung ikaw sa kinanglan sa ani, ikaw ang imong presensya. Sagara sa kasal wa man siguro kasal nga ani mo dire og kining siguraduha bayad nga magdala gyud mo og mahalon nga regalo. Wa man siguro no. Lagi masig. Mauno po tayo. Basig wala isalina pod. Yes. Labi nagportahan ka. Mao po na. Pwede ba ang mga dato raman na diya? Ang giapas sa usa ka pamilya nga nag-imbitar nimo ang imong presensya. Nabalik ka makaigsunan. Ang invitasyon nga gihatag ni kanato mao si Jesus. Si Jesus ang mensahe. Mabitaw ingon ang Bible sa Corinthians nga alang sa uban binuang kini. Apan alang sa uban nga maalamon kini mensahe ni alang kanila sa mga nangaluwas. No? Karon nagdepende ni karon sa imong pagsabot o pagpaminaw. Kay kung kita naminaw ta nga dili seryoso, nga dili ta mura magdinanghag nga pagpaminaw, kani bitong magsugo kag anak o nya ang pagpalit dili mao ang gipalit say bation tungod kay wala tarungag paminaw.
No, akong anak bitaw. Dili ang seryosohon gisugot yun ba? Nag-abot ang akong Alag gisugo ba? wa nagkamao. Ano man eh. Tungod kay wala na minaw tarong. Pero Yes. kung Yes, basta wala na nimo minaw gid. maayo ang mensahe, mao din ay sugo, mo na gini stay kontra gusto ba. Kanang sugtod ka yan, Yes. dili tarongong pagtugot bitaw. Mabitaw ng Bible nga Mm. obedience is better than sacrifice. Kana yung pagpaminaw, kana yung pag-obey ba. Now Yes, mga tama. kaigsunan. So bala din kay daghan ang mga dinapit. Nasayunan ka, andam na ang kanon, andam na, naka-prepared na ang Bangkite. bangkit. Unya ang tanang Salami dinapit ana no. nagbalibat, tuko kayo. Mo na nga ang hari nagpadala siyang mga sundalo. Mo gipadala mga sundalo, mo na kabadumdum ka sama sa panahon ni Lot. E dire gipadala sa hari ang mga sundalo niyang uban gipangsunog ilang mga balay. Sa tama kaniadtong panahon, hinumdumi na to ka Lot. Mo bitaw si Lot gihimong example ni Jesus hangtod karon. Nga din moabot gyapon ang panahon. Gani ingon pa si Jesus, mas labihan pa ka terrible ang mahitabo kay kaniadto kay sa panahon sa Sodoma Gomora. Ang mga taong dili maghinulsol, makasinati og mas makalilisang pa kaysa panahon sa Sodoma Gomora. Mas kuyaw day karon. Kay ngano, ang anak nagigipadala o niya wala dawata. Kaniadto gipadala ang iyang mga alagad, no? Misabutra ang hari pero karon ang anak nagigipadala o niya gipatay. Unsay nahitabo dire? Ang uban nga mga ulipon nga gipadala sa maong hari, ang uban gipatay sa mga tao, sa mga dinapit, mga kaigsunan. Now, sa sama kanadtong panahon atong nasabtan nga diin tungod usab sa kasuko sa Dios sa wickedness sa kalibutan. Munang Sodoma Gomora gitunaw sila sa labihan nga kainit nga sulfur, kainit sa kalayo tungod sa kasuko sa Dios. Pipila ra kabuk nga luwas, pamilya ra gayon ni Lot. Og bisan pa man sa panahon ni Noah, siya ra usab ni Noah. Makaigsunan sa labtunon kayo ni. Busta ayaw gyud balibari ni nga imbitasyon. Kay kini nga imbitasyon kasal na gyud ni sa anak sa maong hari. Unsa may bation nimo nga bisan sa imo lang So, ikaw. balibaran ka. Mao jud. Labi na sa Tama. imong mga hingala. Ikaw Bilar pa ka. giimbitar ka kay special ka sa maong nimong higala. O nya Yeah. mo balibad ka. Katuan jud. Mo. Kagahapon Bilar pa bitaw ka na dinakop. nag-invitar na nako nga sa pastor mangisnak ta. Wala ko mo balibad kay ako mismo po pag mangumbitar ko mas kubo po ta kung balibaran ta. Ako sa ginan Mao lagi. baliban kay kabalo Rejection ko, ba? usay Rejection. bation na to. Usay bation na to kung balibaran ta. Kana masabtan nimo labi nag kaning proper kayo nga pag-imbita. Now mga kaigsunan, sumala diri sa pulong sa Ginoo. Ingon ang mga tao apan wala sila manumbaling niini og nang lakaw hinuon. Ang usa paingon sa iyang uma ug ang usa paingon sa iyang patigayon. Samtang ang uban midakop sa iyang mga ulipon og mipagpakaulaw og mipatay kanina sinan ka. Ikaw nga nangumbitar gibalibaran pa gibugal-bugalan pa ka. Ang uban gipatay pa. Sa samang paagi mo ni Marites pa gyud. kadaghan kayong nagmensahe karon, ang uban gibugal-bugalan, ang uban gitamay, ang uban gipatay. Dunay mga martir tungod sa Ginoo. Mga kaigsuonan, kining pagwali sa pulong sa Ginoo seryoso ni. Nganong nagbuhatan ini kay mistanong ta sa Dios. Naa may mga taong naminaw nato kawa, naay mga taong mipasipala nato, importante. Sama example kita na atay willingness sa pagpaabot sa mensahe. Unsa gali ang imbitasyon? Ang imbitasyon mao si Kristo. Dagang nagwali karon uban gipatay, dagang nagwali karon uban gibugal-bugalan. Mga kaigsunan, seryoso ni nga imbitasyon. Seryoso ni kaayo nga imbitasyon, alang-alang natong tanan. Duol na ang kasal. Duol na ang pagbalik sa atong manulubos nga mao si Jesus.
mao nang adlaw nga angay usab natong pangandaman. Kay ngano, gani ingon ang Bible sa Corinthians nga sama lang kini sa pagpamilok nga musugat ang tanan. Ingon sa Bible sa 1 Thessalonica nga ang tanan sa pagtingog sa katapusang trumpeta sa Dios diyan sa kalangitan, ang mga patay nga nagtuo kang Jesus mo'y unang mabanhaw o musugat kaniya diya sa kapanganuran o makikuban niya sa wala na katapusan. O ang mga buhi niya itong panahuna, takgawon sila sa Ginoo, tama lang sa pagpamilok o musugat diya sa kapanganuran o makikuban na ni Jesus sa wala na katapusan. Dito mahitabo ang dakong kumbiras na kasal. Dito sa langit mga kaigsunan, naa dito ang dakong kumbiras na kasal. Gitawag na dito og Bema Judgment. Dito ang Bema Judgment muna nga adlaw nga i-reward sa Ginoo ang mga katauhan niya. Og mao nang panahona ang dakong kumbira, mao nang panahona ang dakong selebrasyon. Now, karon makaigsunan, mao ni ang challenge nato. Unsa baka ka preparasyon? Kabalo ba ka ustay kini kasal dinhi sa kalibutan? Advance man ang invitasyon. Di ba ang may tabo sa tao, magpalit jud ko og district. Prepare na gyud. Oo. Naa gyud na preparasyon. Dili na pwede kay ngano ustay atong nasabtan nga ang kasal special kay labi na ikaw ang gitawag og principal sponsor. Oo, ikaw ninang. Magsul-od jud ka. Kabalo ka sumala sa gibasa dire ay gitawag og dress code. Dili pwedeng moadto ka sa usa ka event nga murag gasul-ob lang ka, gasaliko lang. Walay gasaliko dito. Labi na ikaw. Magpatina jud ko sa bukas kay daghan gyud kay kuan. Tama. So gina. Nakahinapay jud kag taro. Ang pasabot nga sakto kag postura. Ang pasabot nga ma-identify nga ikaw klaro jud nga bisita. Nga klaro jud nga special ka nga bisita. Nugmato pa dire, tumanas to gibasa nga din pag karon kay gipang-imbitar na lang man tong tanan, wala na may pili, di ba? Kabalo ba ka nga kani nga sambingay ni Jesus, naghisgot din, nag-repair ni tama kanato nga mga pagano. Kay kabalo ba ka nga sumala sa Bible sa Roma nga ang kaluwasan intended lamang kini sa mga Hudyo. Apan sumala sa Bible nga ang kamatayon ni Jesus alang na kini sa tanan nga mituo kaniya. Kay ang tanan nga mituo kang Jesus mapagano man ka or mahudyo man ka, wala nay sapayan, wala nay partiality, wala nay pinili ang tanan, alang na sa tanan. Now, tumala diri makaigsunan sa atong gibasa nga diin kini nga kaluwasan o kini nga invitasyon alang sa tanan nga mituo kaniya. Ingon ang Bible nga ang mituo kang Jesus mahimong kaliwat ni Abraham atod sa Galatia chapter 3. Sa ato pa makaigsunan sumala sa atong gibasa kay ang mga dinapit nagbalibad man, mingon ang hari nga sige tanan nimong maagian sa dalan, tanan nga klase nga taong makasala o dautan, tanan gidapit. Imbata na. O nga atong masabtan karon nga ang kamatayon ni Jesus sa cross alang unta sa tanan. Alang kay mao man to ang mensahe, mao to ang invitasyon alang kanatong tanan. Ambot pasabot nga ang iyang invitasyon walay gipili alang natong tanan. Kitang tanan admitted ta nga makasasala ta. Kita nga mga pagano wala tay appeal sa mao nga kaluwasan nga gitanyag sa Dios kay alang to sa iyang mga kaliwat. Apan tungod kay gihigugma ta sa Dios. Walay partiality. Tanan ingon ang Bible nga ang tanan nagtawag sa ngalan mamaluwas. Hinumdumi nga kini nga imbitasyon alang ninimo. Maunsa man ka nga klase, sa una makain ka nga ang imbitaron kato gyud sigurong mga arang-arangan. Well, alang dato pas politiko. Ang invitasyon sa hari alang na natong tanan, wala na gipili mabakul man ka or wala ni nagmatter unsay kahimtang nimo. Sa kalibutan siguro pag naay birthday labi nagkwartahan kay ka, usually ang invitaron kato gyud pong kaparehas nila.
Kato ra pong mga mao gyud. mabitay yung si Jesus nga Eh. dili maayo nga kanang ang imong pagpili o ang imong pag-imbitar kato ramang mga taong makabalos kanimo. Ingon si Jesus nga katong mga taong naghimo sa sama ni ana gigantihan na apan mas maayo ang pagpakaon, mas maayo ang pag-atiman sa mga taong dili kabalos kanimo tungod kay ang Dios may mubalos kanimo. Mga kaigsuonan, nabalik ta diri sa gitawag natong dress code. Matod pa dinhi mga kaigsuonan kay gipang imbitar naman sa Ginoo ang tanan or sa hari ang tanan. Pero sa panahon nga din dito na puno na ang maong bangkite. Gitan-aw dito sa hari na dunay taong nagsulob nga dili para pangkasal. Na dili nibot pasabot ha nga kay tanaw nimo diri nakasulod man dito. Mo bitay ng hari nakaunsa man. Sige, crusher pass. Dato pa masabtan nimo ni nga walay talagma diya sa dili ba maging ka basting diay maluwas dili ingon ana ang kinabuhi. Walay by chance na matur pa diri makaigsunan pagkakita sa hari na ay taong nakita niya nga nagtulob nga dili pangkasal. Dato pa masabtan diri makaigsunan nga dili ta pwedeng mingon nga basting diay makasulod. Basting diay ayaw nang pamasing. Siguradua mo bitaw na gitawag nato sa Bible makaigsunan og kining cloth of salvation na ay bistis kaluwasan. Nambut pasabot makaigsunan doon na paging sa Bible nga isulob si Kristo sa imong kinabuhi. Ang tinuod nga bisti kanato mao si Kristo. Si Kristo ang tinuod nga bisti nga isulob nato. The cloth of salvation. Ang bisti sa kaluwasan. Nang pagkakita diri sa hari nga nagsulob og dili pagkasal, lain may pud kaayo nga kasal na nya gasaliko ka, nya gasulob ka or usa pa ka. No, walay pagrespeto, walay pagtahod. O nya ang imong kaabay og lingkod diha nagsulob og mga barong. Pero bitaw pangkasal jud naka Amerikano. Pangkasal jud, no? Pero diri makaigsunan murag insulto sa hari. Nasuko ang hari. Bingon ang hari, dakpa ni, gapusta ni. No? Unsa ingon sa hari, gapusta ninyo ang iyang mga tiil o mga kamot o itambog siya ngadto sa kangit-ngitan sa gawas. Dito ang mga tao manghilak o magkagot ang ilang mga ngipon. Hallelujah. Kay dagkan ang gitawag apan jutay ra ang gipili. Dili ibot pasabot makaigsunan nga magunaw na ta nga maimperno na ang uban kay dili pinili. You cannot judge the people. Inumdumi nga gihigugma tang tanan. Kani usta sa atong masabtan diri kita man tanan giimbitar. Pero kay kita man wala man ta mipilig sakto. Mao man kinsay sayop diha. Sayop man ni sa tao. Ano man, unang-una, giimbitar man ka pagsulob po og tarong. Oy, pagbator po og... Giandaman, ginalim. O, aware na biya ka, na-imbitar ka. Dugay na ba gihatag invitation card? Doon na invitasyon. Pagrespeto po kay ano, hari. Yeah. No, tubo makaigsunan. Unsay nagtabo? Unsay gingon diri sa Bible ni Jesus? Didto ang mga tao manghilak o magkagot ang ilang mga ngipon. Sa ato pa naay gitawag diri og kining suffering, naay gitawag diri og kining pag-antos. Ngano man kinsa pa ning mga tawhana. Sumala sa nabasa diri makaigsunan, mga tao ni nga wala nakasabot sa mong imbitasyon. Ngano wa makasabot kabalo nga kasal na, nya moadto lang ka dito nga kaukas-ukas. Di ba? Moadto lang ka dito nga mao gyud. Masabtan nimo nga dili pwede ni dili nato ni gamit. Dapat natay kaalam. Kabalo ka unsa ingon sa Bible, malaglag ang akong katawhan nakakulang sa ilang kaalam. Now hinumdumi nga ang imbitasyon alang sa tanan. Ingon ang hari, tanan, imbitado ang tanan. Tutungon kay giimbitar ka,
bato ni pod ang kaalab. Bato ni ang pagtabot kay kasal ni hari ni imong duulon. No, ang pangutana karon kay sambingay man kid. Unsa ba ka preparado karon sa maong kasal? Hinumdumi nga bangkite ni. Dili ni pwedeng moadto ka kay kaon lang. Namay ko'y kinayas tao nga makakaon na gud ta okay na. Dili lang ana ka sayon. Pagbaton og respeto. Pagbaton og pagtahod, no? Nga tahuro nato ang Dios. Na unsa man ang pagtahod? Ang pagtahod makaigsunan usa na kadako nga indikasyon nga duna kay tinuod nga pagigug. Ang amahan bitaw yun ang Bible, tahuran ninyo ang inyong amahan ug inahan ug makabaton kamog taas na kinabuhi. Dako kayo na ka importante ang pagtahod. Ang pagtahod makaigsunan meaning naa kay pagtagad niya sa matag adlaw nga tanan. Now, si Jesus, yun ang Bible, nangamahan siya nato. Gipropesya ni Isaiah nga dunay bata nga matao nga nganlan. Unsa bay ngalan sa mga bata? Wala lain ngalan ni Jesus. Nga din ang bata nganlan siya og amahan nga walay katapusan. Now, ang pagtahod nato ni Jesus, ingon nga siya ang invitasyon kanato. No, mutahod ta niya ingon nga atong amahan. Makaigsunan ko ni nga kabuntagon. Tarunga pagtahod, tarunga pagrespetar, tarunga sa pagtagad kini nga imbitasyon. Kini nga imbitasyon mao ni ang mensahe nga mao si Kristo. Si Kristo ang mensahe. Siya ang imbitasyon alang sa maong dakong kumbiras sa kasal. Nabalikon akong pangutana. Unsa ba ka preparasyon? Unsa ba ka seryoso? Unsa ba ka prepared alang nining dakong kumbira? Ibutang ta lang ang maong kumbira ugma na. Ibutang ta lang example lang nato unya ba ka? Karon pa lang daan nagunahuna na ka unsay imong isolob nga nindot pud tang awon. Oy. Diba? Tarong pod ba? Kasal or birthday na magsulob kag tarong. Pinaka the best jud na sa oton. The best jud unya di pwedeng di siguro pwedeng magtiniil ka dito. Si Freddy rin nagsubuhatan na. Di tingay pwede. O bisa ba siguro kasi nila og silingan ninyo nga kortahan siguro unya tan-aw nimo gwapo kay balay. Maulo siguro kag sulod dito unya. Gasaliko lang ka ga short. Ayaw po. Well, respeto kon to nimo. Ang atong gisul-ob nagsulti ni nagrepresent dia. Represent kinsa ka. Mao tinuod na siya. Out who you are. Ang imong gisul-ob nagsulti ni nagpakita ni kung kinsa ka. Di ba? Diris kalibutan kung nasul-ob ka og mahalon. Libay doktor ka. O di ba? Say mailhan ka sa imong gisul-ob. Mailhan nimo unsa ang profession nimo, di ba? Tama. Mailan po di mo kortahan ka. Unsa tong Levi's pass? Wala ka. Naka-Levi's ka. Unsa man din kung naka-Levi's ka? Politiko. Politiko. Mahalo na politiko din. Wala. Mao pass. Yeah. Okay. Now, mga kaigsunan, nalabtunon kayo ni, no? When usara may pinakapunto diri. Ang pinakapunto dire ayaw balibari ang imbitasyon sa Dios. Ang imbitasyon sa Dios tagae og respeto. Tagae og dakong kaimportante, no? Unya pangandami ni, no? Pangandami og suoton. Pangandami og nindot nga bisti. Well, kining bisti dire makaigsunan nagisgot ni og righteousness. Dili pwedeng wala tay pagkamatarong sa mata sa Dios. So kung mangandam ta makaigsunan, it talks about the preparation of how we live niini nga panahon karon. Because we are waiting for the day of the Lord. We are waiting for the coming of the Son of God. His name is Jesus. Kaya ang pagbalik ni Jesus makaigsunan, maunay dako kaayo nga kumbira sa kasal. Si Jesus muna og makaigsunan
as a bride kita, musugat ta niya nga din dapat kita yun ang Bible nga ang brides, we are the brides, the church, nga musugat sa iyang pamanunon nga without sting, without wrinkles, walay mansa, walay buling. Nagsulob tag puting bisti, nagsulob tag bisti nga lino, nga mahalon, puti, limpyo. Kasabag paagi, ikaw karon nga naminaw, pangandami ang pagbalik ni Jesus. Tang-awa imong kaugalingon. Nagsulob na ba ikaw og puti nga bisti? Nagsulob na ba ka og hinlo nga bisti? Nagsulob na ba ka kinabuhi nga matarong? No. Ayaw ni pakyasta. Ayaw ipakasama imong kaugalingon nining mga tawanan nga gidapit naghimog nagkalaing-laing rason. Kabalo ka unsay rason sa uban mo atong uma. No? Kabalo ba kang kasal kausa ra na once in a lifetime ra na. Unya imong gibalibaran iwadto ka sa uma. Unsa man ang uma? Nag-prepare na sa imong panginabuhi. Self-centered past. Busy kay ka dito. Isayang nimo ang usa ka dakong event nga diin talagsara kayo na, no? Ang kasal talagsara na mga ikubo gibalibaran pa nimo daghang kay rason na sa samang paagi mo ni karon na busy ang mga tao dito sa uma, meaning na busy sa iyang panginabuhi, gineglect ang maong imbitasyon. Daghang mga tao karon wala nagtagad kag Jesus, wala nagtagad sa maong imbitasyon. Jesus ang imbitasyon. Daghang mga tao karon wa nagtagad. Nakadungog na, kabalo na sa imbitasyon. Nakadungog na sa mensahe, may tungod kang Kristo. Nakadungog na sa mensahe, may tungod sa pagbalik ni Jesus. But still, they don't mind. Wala silang una, they neglect, they reject the message of salvation. Asa ang tao karon na focus dito sa pangwarta, dito sa panginabuhi, dito sa kahilayan, dito sa nakalain nga mga patigayon sa kalibutan, wala nagtagad sa mong imbitasyon, wala nagtagad sa mensahe. Ang kasal makaigsunan kabalo baka diri sa kalibutan, pag naagali kasal nga buhaton kana bitang mamalahi ka, kabalo ka sa metabuana, maghimo na sila schedule. Ingon ng pamilya nga di na nato ni dugayon maring kay aron makakita na tag-apo. No, ang kasal pag naagali kaning sitawag ani paranghi, sitawag na mamalay ba. Labi na og ang ilang anak sakto nag-edad, maingon din na sila nga, uy, ang kasal ani di na nato ni dugayon sunod bulan na. Mayroon din ang pamilya sa bahay nga maring or paring. Di ba na sila magpare. Mag-steer lang siguro or Brad kini usaman andam naman kana iyong lalaki. Ay, walay problema, sir, ma'am. Andam na gyud mi pwede gali ugma dayon atong kasal. Sayon ka. Sa ato pa pagkay pamalay nanay specific nga adlaw. Doon na specific nga bulan, nga schedule. Ang kasal nato mo ni itunong na lang nato og kuan kining kining pista 14 kay holiday man ni Valentine's Day man ni. Mas maayo lagi. Makabakante gyud ang tanan. Na usay pud pa sa makatungha jud. Pag naay kasal makaigsuonan, naka-specific na nga schedule. Na usay pud pa sa kini do na may invitasyon. Dapat ang tao mangandam karon. Kanus amang ka mangandam karon. Ayaw na nang sa sulod na siguro pastor kanang okay na akong kinabuhi. Na what if di ka moabot diha? Di ka moabot sa time yung aya na siguro pagkatrabaho, aya ko ba? Na what if di ka kaabot na makatrabaho ka? Nangawara gud sa social media, daghang mga taong nangamatay lang nga wala damhanin. Nangamatay ng aksidente, nangamatay sa trahedya, nangamatay sa makalilistang balatian baka. Makaigsunan ko. Ayaw saya nga ang kinabuhi. Karon ang panahon sa pagtagad niini nga imbitasyon. Ayaw balibarin ni. Tubo nganong gihatag ni Jesus nga sambingay aron tagaan nimo og dakong importante sa pagsabot. Tagaan nimo ni dakong bili. Ang imbitasyon gihatag na natong tanan. Tumala diri makaigsunan nastuko ang hari kinsa bagoy di masuko nga ready naman. Ready naman.
Ang preparasyon andam na kaayo. Karon ang problema kay di naman pud andam ang gipang-imbitar. Doon na invitasyon. Wala po sila nag-andam. Hindi naman Yeah. pud sila andam. Di ba? Doon na Lagi po. schedule. Ang problema karon ang mga tao, ang mga dinapit nagkalalain na pang ay na-conflict man. Uy, na-conflict Conflict man. ng schedule, man. Nakasabot na manggudmi nga mag-date ni. Lagi. Alam, naamanggoy mo abot. Halal, akong baboy, manggod, walay magbantay. Balansiha yung kanyo. maayo. Balansiha Excuses. yung maayo. Unsay pinakabugat niyo. Unsay pinaka-important. Unsay ang tao, labi nagdomingo, ay, nagtapok Kagi. naman yung tapunon nako. Tapos sunod na lang. Ayos na. Nagtapok na labon. Bisan unsa na lang rason. No? Lagi. Bakit ko na Kaya. igugmaa ang Diyos sa Fucking tinuod God. mo kasing. Ingon si Jesus, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Higugmaa ang Diyos sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag. Ang pagpangalagad sa Ginoo, hinumdumi ni, importante kaayo na labaw sa tanang butang. Dagang mga tao karon nga na-overwhelm sa kwarta, na-overwhelm sa trabaho, wala na'y simba, wala na'y ampo, wala na'y basa sa Bible, wala na'y involvement, wala na'y participation sa buluhaton, wala'y pagtagad sa Ginoo. Pero magsakit, ay grabe Ginoo. Tawag tas Ginoo. Tawag tas Ginoo. Igsoon, i-treat ang Ginoo nga imong agalon, nga imong hari. Kabantay ka kini bitong manarbaho og balay, kasambahay ba? Di ba ang manarbaho og balay bisan pag wala iyang amo diya o pagkauli ay grabe man limpyo. Kay ngano man, grabe kag pagtawod sa imong agalon, nagpakita kag hilas kanunay nga imong ginuna kinang limpyo primiting balay kay muuli si amo, nakita niya hanay Lipay siya. limpyo akong balay kay Yeah. malitay. Relax. Relax siya. Pinala. Ay. Maugat. Unfair kaayo ang tao, selfish kaayo sa tanan ang tao. Kabalo ka nga si Jesus gitawag tag Lord. Ang Lord nga pulong meaning agalon. The word Lord means your honor siya. He's Lord, honor. Agalon nimo siya. Muna nga i-treat si Jesus, si God, nga imong agalon, nga din imong paningkamutan uban sa iyang grasya, nga mapahimutan nimo siya. Muna ingon ang Bible, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength. Giunsa ba nimo karon pag-alagad ang Ginoo? Giunsa ba nimo paghatag og best? Giunsa nimo paglipay imong agalon? Tama kini nga nag-alagad na sa atong agalon. Nagtan-aw siya natong tawa. Gitarong nimo imong trabaho. Nagtuo ko nga ang usa ka panimalay, doon na yun na specific nga assignment sa imong trabaho. Mayroon imong agalon, oy, ikaw lang ga, matag adlaw imo ginitrapuhan, matag adlaw manlaba ka, matag adlaw mo ni mo. Doon na specific nga assignment. Dili pwedeng wa ka kabalo sa trabahoon, oy. Dili pwedeng wa ka kabalo sa imong trabahoon, oy, magluto man day ko, oy, mag-ayo kag putbolon. Now, tungod kay naminaw kag tarong, na di ka maminaw og tarong, ay nanarbaho ko di aron naman matulog ra ug mukaon, no, kayahay gud nimo. Kayahay manarbaho ka aron lang matulog lang diha, aron lang magharay-haray diha, no. Trabaho Sulduan lang. Gisulduan ka, no. Matag adlaw gibuhi tas Ginoo. Matag adlaw libre ang hangin. Matag adlaw naa kay maing lawas. Nya karon og bawion as Ginoo. Nya karon, no? Waan ta og ginhawa sa Ginoo usa lang ka minuto, mag-ayo ka og maggasto kag tangke astang mahala. Mga kaigsuonan ko. Seryoso ba ka niini nga panawagan? Pangutanan ako. Seryoso ba ka ani nga imbitasyon? Or kaha mahisama ka nining matawhana nga nagdumili
kaning mga tawhana nga nag-reject. May lang sa primero, sige, onya di ay wa. No. Lisod kaayo ng mingka nga, sige mo adto ko. Onya wa ka mitunga. Kontra gusto ba, mga adi lang ko, ay sige na lang. Makaigsunan ko, ayaw. Ayaw ibaniwala ni. Seryoso ni nga invitasyon. Di kinanglan karong panahon na ang tinud-anay nga pagsugot na Ginoo. Iyon ang Bible, let your yes be yes and let your no be no. Ug dili ka with imo kuna. Bumingi kag yes, sige, tinud-ana. Kabalo ka dunay ingon sa Bible. Sa katapusang mga adlaw, ang mga taong nagbuhat og matarong, papadayuna sila pagbuhat og matarong. Ang mga taong nagbuhat og daotan, papadayuna sila. Naamang yung mga tao nga di pa yun ganahan mga lagad sa Ginoo. Tapos nagdiis sila, ilaaman ng toy. Na yung mga tao nga di ganahan maminaw, tapos nagdiis sila. Importante nag-imbitar ka. Importante nga namulong ta. Importante nga nagpasidaan ta. Importante nga nagpagamit ta. Makaigsunan akomodasyon nimo. Ayaw pagpakasama ni mga tawhana nga wa nagtagad sa imbitasyon. Na-overwhelm sila. Mas gitagaan nila pagtagad ang ilang uma, ang ilang patigayon. Ang uban ila pang gilutos ang mga ulipon. Gipatay pagali nila. Tama ni karon ay tabo. Si Jesus gali gipatay. Ang mga alagad sa Ginoo, mga apostol gipatay. Tungod kay mo na gid trabaho sa yawa, pagpatay, paglaglag ug pagpangawat. Apan si Jesus niani aron tagaan ta og madagayaon nga grasya. John 10 verse 10. Mga kaigsunan ko, seryoso ni nga panawagan. Kabalo ba kang dagat sa kapanahunan karon? Gani makaigsunan, nagkaduol na ta. Nagkaduol na kita. Doon na prediction nila by 2030 na gitawag nila the Great Reset. Kinsa ba'y masayot niya ng panahon na what if na ang kalibutan nagplano og Great Reset, meaning dunay dakong kausaban sa tibuok kalibutan. Usbo nilang sistema. Posible ba nga mao na ng panahon tumala sa propesya sa Bible nga mutungha na ang one world government? Posible ang Great Reset tungod kay gani doon na study nila, doon na prediction nila nga usbo nila ang sistema sa tibuok kalibutan. Kabalo ka nga mao na propesya sa Bible nga moabot ang panahon nga din dunay usa na lang ka gobyerno sa tibuok kalibutan. O posible mao nang panahon mutungha ang Antikristo. Kay kining Antikristo magpaka-leader sa tibuok kalibutan kay i-deceive niya ang tibuok kalibutan. Usta na lay pangulo og moabot ang panahon ang maong leader magpasimba na sa tibuok katawhan. Ang di mo simba niya putlag liog. Pero mao ning good news tumala sa propesya sa Bible. Kay mahitabo man yun na makaigsunan. Apan prior na ang pangapanahon na waon sa Ginoo ang iyang katawhan. Kay ngano dilibot ang Dios nga ma-pressure ta. Dilibot ang Dios makaigsunan nga diin makasinati ta sa maong kapungot sa Dios or ang kining gitawag og wrath of God. Makaigsunan bot ang Dios nga substun ta. Tama sa panahon ni Noah. Nganong mayon ang Dios nga pagbalik sa Dios or ni Jesus or sa anak sa tao or son of man or son of God. Kaya si Jesus gitawag sa son of man or son of God. Tama sa panahon ni Noah. Before na itabo ang flood, giluwas daan sa Ginoo yang katawan. Kinsa yang katawan? Mao si Noah. Og nagtuo ko kung may tabo kining panahon na makaigsunan murul ang Antikristo apan kwaon na tadaan sa Ginoo. Rapturon ang yang church. Waon sa Ginoo, ikot up ta sa Ginoo aron makig-uban ta niya sa walay katapusan. Ang pangutana karon, unsa pagkakaandam? Unsa pagkakaridi karon? Ayaw kumpiyansa sa kinabuhi makaigsunan. Kaya ang pagbalik sa Ginoo sa panahon ni Noah nga mga tao nang giminyuay, nagtukod og mga balay, dili ta pwede miyon nga adi pa siguro mo balik ang Ginoo kay wa pa man human ang mall. Wa pa man human ang balay. Wala pa man nakahuman akong anak. No. Wala nag-agad diha pagbalik sa Ginoo. Wala nag-agad sa imong gusto. Dili kita may magbuot. Kaya may magbuot. Sa panahon ni Noah, mga tao nagakalipay pa. Kabalo ba ka karon?
Moadto kag dagkong syudad, makaingon ka nga, uy, kanindot pa, doon ay mga daghat kayong promotion karon sa mga gwapo kay mga housing, gwapo kay mga condominium. Dili na pwede diya mag-agad ang pagbalik sa Ginoo. Ay ayaw sa balik, Lord ha, kay wa panahuman ang akong condominium. No. Igsuon, biyaan nato ng tanan sama lang sa pagpamilok. Nindot man na kay condominium, nindot man na kay subdivision, nindot man na kay housing. Pero kung wa kay Ginoo, wala kay pagpangandam, wala kay invitasyon, wala kay Jesus sa imong kinabuhi, tawang ng tanan. Makaigsuunan ko, higala ni kabuntagot karon, naggastig ko ninyo. Bisan pag-unsa ka kabiste, ayaw in town i-neglect Jesus. Ayaw i-reject ang invitasyon. Pangandami na. Karon palang daan, nangandam na kang sulobo nimo. Karon palang daan, nangandam na ka, ang imong consciousness is all about God. Nangandam na ka, kay nana na imbitasyon. Doon ng kasal, ugma na ang schedule. Karon palang daan, giseryoso na nimo. Gisit na nimo imong oras. Ay, ako na yun yung gihatag nga oras. Ako sa i-cancel ang tanan. I-cancel sa nako ni akong pag-shopping. I-cancel sa nako ni ang akong paglaag-laag. Ang but pasabot nako, naa sa imong una-una, priority nimo ang imong pagpangandam sa maong imbitasyon kay kasal ni sa anak sa hari. Dili pwedeng balibaran nimo ni. Kay ngano, hari ang nag-imbitar nimo. Kung ang mayor gali mangandam, ang mayor gali nag-imbitar, di kini mo na balibaran, mayor lang. Unsa pa ka ning hari, unsa pa ka kaning Dios. Igala ko, nini ang kabuntagon, mao ni akong panapos kaninyo. Karon ang saktong oras o panahon, seryosohan ni nga imbitasyon. Gidapit na ka, humana kag imbitar. Kining imong nadunggan karon, mao ni ang mensahe sa imbitasyon. Ayaw saya nga, ayaw sipyata, kay imbitado ka, palangga kay kas Ginoo, priority ka, first table ka. Ikaw ang unang makatilaw sa the best nga bestik. Wow, pinakalami nga menu. Mahalon kay nga menu. Hallelujah. Ikson ko higala ni kabuntagon, salamat yung pagpaminaw. Gimahal kay tas Ginoo. Karon ng panahon na magseryoso ka sa pagtanong sa maong invitasyon. Ayaw ni iniglit kay para ni nimo. Igsoon, salamat kay inyong pagpaminaw ni kabuntagon. Salamat sa Dios nga gitagaan ta sa mong invitasyon o dapat karon excited na kadaan kay nindot kay ni nga kasal nga ma-witness nato ni ang pinaka the best ever nga kasal nga atong matunan, nga atong madawat, nga atong ma-experience kining kasal ni Jesus o sa church nga mao kita. Dalay ko ng Diyos makaigsunan, salamat yung pagpaminaw. Ako magayon kaninyo nga ang tao nga dunay pagtuo sa Dios, dili kagayon mapakyas sa imong paglaom. Tungod kay ang Dios matidanon siya sa iyang mga saad ngani kanatong tanan. Gimahal ta sa Dios, palangga kita sa Dios. Og dalay ko ng Dios og happy Sunday natong tanan og salamat sa inyong pagpaminaw. Amen. Wow. Amen. Hallelujah, dalay ko ng buhay na Diyos. Yes. Diba? Pagka nindot kaayo sa mga pulong na gi-share sa ato ni Pastor Dods, di ba? Yes, lapit na. Makapukaw gayon no sa ato ang hunahuna, sa atong mata, no? Naka-wake up call ni sa ato tanan nga seryosohon jud nato na kailangan jud nato nga kung giimbitar ta sa Dios, kailangan magandam ta unsa na ang kuan, dili lang baliwalaon nato na dili man ta na kay para sa mga unsa ni mga pagdato, mga unsa pa ng mga nindot og mga profesyon, mga doktor, di man ta na, wa man ta na kuan, unsa man ta na, wa man ta ka kuan, dili ana atong hunahuna. Tanan ta equal ta sa mata sa Dios. Yes. Diba takya? Mo na siya ang gibilin sa atuan ni Pastor Dos nga kung diba sa lain po biya kay ikaw kung ibutang daw kuno tatong kaugalingon sa shoes ba, no? Sa sapatos nga kung kita ana ba nga birthdayhan kita ang nagprepara, nagbilar pa ta, gipangandaman nimo ni kay gusto gyud nimo nga bungga gyud ang ato ang birthday, na atanan ay mo nga
parente nimo, Tapos mga wala nga way mga na. Mm. Sakay batiyon nimo kasi Masakit kinala ba ko ka kalain na tao nga ako ni siyang ato pang isa ka bulan na ako ning kuan tapos dili man lang. Yes. Tapos ay ara dayon mo tawag mo message lang pre. Pasensya. Kuan Di ko di ko kana diha kay nalagi kay nakuan ang gadaot ang baboy, ang baka. Di ba daghan kay tay mga pasumangil nga mga inana ba, mga excuses dili nato kailangan buhatan og excuses ang Dios. No? Samot na gyud ko ang Ginoo na. Samot na gyud kung ang hari na gyud Ang na. hari na gyud. Diba? Oo. Lalo na pagdana na bagid ta sa end times, murag ma-feel naman nimo sa nahitabo karon sa kalibutan. Sakto. Mura og kanang padulong na ang mga tawo, wild na kastanan. Ang uban nagaling mo tuo. Daghan na kay mga antichrist nga nanggawas na karon. Yeah. So kita pod na mga naghalagad sa Ginoo, aktibo pod ta, kailangan maging Double time double time pod ta kay daghan po Bisan ang makita nimo gasinamok-sinamok. makita nimo sa social media na karon. Daghan na karon nga ila ang gipakita para lang gyud nga mahagit ang mga lalo na ang ila ang mga ila yung gi-invite karon kaning mga kabatan-unan o kaning mga bata. Ilag yung i-twist, ilag yung i-brainwash, ilag yung ikuan gyud ang ilahang panguna-huna ba through the means of technology karon sa mga unsa nay makita very accessible na gyud kaayo. Dali na kay ma-brainwash ang mga kabatan-una nato. Bisag atong mga anak lisod na galing nato. Dili na musukol na, musukol na. Mo rason na, daghan kaayo sila og mga rason, di ba? Yes, daghan na kung pantayan na kayo kaya double time pud ta. Ay mga mentality mga, di ba? Hindi manaon ang kuan. Kailangan kung invite ang hindi natin mo lagi na siya. Well, gusto lang ko mobabilin sa imo o kining take away ba yan ani ato ang show diri sa kinabuhing Kristohanon show no ang sambingay sa kumbira sa kasal no nga gisulti ni Pastor Dudes karon nagpahinumdum gyud kanato bayan nga ang imbitasyon sa Ginoo dili lang para sa pipila lang no sa so dili lang para sa mga dato, mga politiko, mga doktor, sa mga naay maayong mga trabaho kundi para gyud sa tanan. Apil gyud ka ani bayan, apil gyud ta ani bayan, masking simple lang ta di ba na sa atong mga kuan. Apan bayan ang imbitasyon sa Dios dili lang para basahon o ignore o ibaliwala lang nato. Kinahanglan sab nato kini na tubagon nga ay pangandam o pagrespeto o pagkahod. No, dili nato madala ang atong kaugalingong kondisyon o garbo sa presensya sa hari bayan. No, kinahanglan pud ta magsulob sa pagkamatarong diha gikan kang Kristo. Dili lang sa atong kaugalingon nga maayong mga buhat bayan no. Mao ni ang moral lesson nga atong dadon bayan karong adlaw na dili ginato baliwalaon ang tawag sa Dios no, ang imbitasyon niya o dili sab nato kumpiyansahon nga pwede ra ang kanang bahala na musabot ra lagi to siya no. Musabot ra lagi to siya okay ra na kaya ko bitaw kay mi dili na inana na kuan ba mentality no tubagon gyud nato ang imbitasyon bayan nga naay pag-inulsol naay pagtuo o tinuod nga kausaban diha sa atong kasing-kasing kay dako gyud kaayo ang selebrasyon nga giandam sa Ginoo para nato bayan ug gusto niya nga maapil gyud ta dito sumala nga gisulti ni Pastor Dudes diya naagyo ka sa first class yun nga, table para sa iya. Una yun ka. Diba? Kung sakto siya pa, sakto ba to among analytical analysis adto pas? Nagkatugma ba siya ba? Sakto kay Barok, salamat na Ginoo nga at least nga bulahan ta nga first table ta. Actually first table man gyud ta kay mao man yun ang kasal atong gihulat. Oo, gyud ang mao gyud na siya. Nindot kay Barok nga naatas dool sa litro no kay dali ra pagpusti. Dali ra pagpunit, dali ra pagkuan. Dali ra pagpunit. Kana siya kana panit jud ako kay kana gid akong kuan daghan ra bay maguna gid ana, di ba? Mao gyud sa daan, dool jud ka sa lamisa daan.
So at least barog ang takya nga nakahimo na usab kita sa pagdasig sa pagpatumar sa gitawag nato spiritual vitamin. So mga kaigsunan, salamat kayong pagpaminaw, salamat kayong pag-share sa ato ang live karon. So at least nga karong adlaw nakahatag ta og pagdasig sa atong mga kababayan. Unta nga ilan ning gi-absorb, ilan ning gisabot, unsa ka importante. Mao ni ang imbitasyon sa dakong bangkite. So ikaw nga naminaw karon, mao ni ang imong imbitasyon. Ayaw ni sayangap, ayaw ni neglect, ayaw ni reject. Kaya ang pinaka-terrible nga sala gyud sa tao kaning nag-reject ka ni Kristo nga imong dumili, no? Imong gibalibaran. So, nini ang kabuntagon, salamat sa Dios nga gitagaan ta niya mensahe nga pwede tang mapukaw unsa ka importante ang pagtanong nga din kani nga kasal ugma na ni pwede ning erasting dinalian ni kay unang-una wa punta kabalo kanos arata kuto basta onya og no mayon imong katawa karon onya wa na so dili well na tayo banta nga mao man ay dakong ginansya sa tawo ang kamatayon man sumala sa Bible. Pero at least karon nga may pakaglawas tagainig dako kayong importante alang kanimo. So salamat mga kaigsunan padayon ta nga mo support ani nga programa sa kinabuhing Kristohanon Show. Palihog ko og follow, palihog ko og share at least makahatag ta og mensahe sa daghan pang mga tao nga pwedeng makakita nining ato ang mga live diri atong content diri sa social media. Salamat sa inyong pagsuporta ug pag-follow kanato bisan pa man sa ato ang channel sa God's Mission TV sa Facebook and YouTube. Salamat sa inyong pag-subscribe, sa iyong pag-follow. At least mga kaigsunan, dako mo nga mahimong kabahin niini nga mission. Kaya kani atong channel dire mission ni. This is for God. This is for the Lord. Yes. This is soul winning channel. This is soul winning para ni sa mga tao. Tigitag hatag o invitation. Tigitag o invitation. Pinagi aning channel. So, salamat kayo mga kaigsunan sa iyong support sa mga buluhaton nato. Salamat Barok Antakya sa iyong kasing-kasing sa kanunay sa pagsuporta sa buluhaton. Wala na ilang angay na itong buhaton. Maghatag-tag invitasyon sa daghang mga tao. So, doon natin nakalalain nga mga buluhaton mission sama sa feeding program o sa evangelistic healing crusade aron ng Dios nga makaserbisyo ta sa mga katawhan mga kaigsunan. So karong nusod semana do natay dakong buhaton nga feeding mission sa bukid sa barangay dito bukid sa barangay Starda mga kaigsunan usa ka eskwelahan na mga lugar po na sa mga higaunon dito mga kaigsunan. So padayon tag ampo nga din ang Dios magapaabot sa iyang mensahe sa mga tao dito aron nga labaw sa tanan ma-inform mga tao nga dunay dakong bangkiti sa kasal. So dalaygon ang Dios ug salamat sa pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kaninyo, magahatag kanunay kalig-on sa lawas, mag-supply sa matag adlaw ninyong pagpanginanglan. Dalaygon ang Dios og happy Sunday natong tanan. Happy Sunday nimo pa. Salamat kaayo sa imong vitamins sa pulong ka imong gihatag karong adlaw. Godspeed pass. Ayo diha. Pastor. Bye. Bye. Takya. Nahuman na po ng atong kadumingguhan, no? Nice kay atong topic, no? Yes. Ang kumbira sa dakong kasal, no? Sa hari, no? Dito sa gingharian sa Isayang Palasyo ba? Kailangan ready gyud ta ana. Nice kayo nga ato ni siya pabalandungan, naka-reflect kay naani siya kuan connection sa atong the world we live in right now. Yes. Tinuod yun ni siya. Mo na ni ang adlaw ba yan na mangandam. Mangandam ta. Oo, every ato day. na siyang iset na gyud na daan nga mao ni siya na invitation ato ni pangandam musimba ta, magbuhat ta og maayo, no? Para mo na ato ang kuan dito nga sa kuan sa paadto nato dito, di ba? Kamamo na kung storya. Taruga gyud pag-explain diya Barok. Lagi wala kay. Kuan na pagi na ako, otok na ako. Grabe taghang kay absorb magud mo. Murag mga kuan ba tinuod so yes. Kailangan ka na magtubig Barok. Tinuod. Wala kay oxygen sa imo brain.
Tinuod yun na siya. Alright, Murag yun, alright. daghan magkaayo, murag bangit na, tinuod yun to siya. Ayun, yeah, mo atorata mo, Okay. atorata anak, kay tungod lang inana, kay kaon lang. Mura, di ba? Mo na siyang inana na mga, kuha na itong mga mentality ba sa pang-world na mentality na to. Amping mo tanan bayan. Salamat O, kaayo salamat bayan kaayo sa imuhang tanan. pagdalikyat, pagtambong nimo diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, Bisaya Podcast Network. Kung gusto nimo ni ipaminaw sa imong own time bayan, naami sa amuang podcast bayan sa www.kinabuhingkristohanon.com. Og sa katong gusto na mo kuan bayan nga mo tabang sa mga nasalanta sa Typhoon Basyang bayan, please naamo ang kuan bayan. You can message us diri sa Kinabuhing Kristohanon or sa kining tawag ini kay God's Mission TV bayan. Si Pastor Dudes ang mo kuan na dito mo Organize. sa imuhang mga share blessings nimo bayan, no? At least na atay kuan nga matabang sa ato ang kining mga kabayan nato, no, sa mga nasalanta sa bagyo. Kami bayan amo lang gihimo gahapon bayan dito sa First River bayan sa Iligan City bayan, kay naigo sila lagi last 2 weeks ago. Karon na limpyo pa sa daghang kay lapok yun kayo bayan. Ay na naman siguro. Og sa sunod bayan, thank you kayo sa pagtambong nimo. Kinapod nimo higala bayan na si Barok. O kini si Takya, ang imong amiga. Salamat bayan. Salamat kayo bayan. Bye. Happy Sunday nimo dira. Amping. Ciao.